Pait pa. Dagana. Wa pagkata ka pa eh. Kung ano yung ginagata na to. Hindi na siya mo dahil gagal ang trabaho. Ano eh? Ito siguro makapahin sa pagkakapitan niya. Mag-eleksyon na. Sino ko? Huwag mag-iunan eh, permente. Wala eh. Hindi tanahan eh. Matang pre, mahuman na lang ning adlaw pre. Wa pa gyud tay agya ani. Hindi pre. Ako gani pre, uhaw na kay pre balami kay ilang pre, matay kwarta ni pre. Ah, kamura ba day uhaw ako manggani nga. Dugay na ako kay ng tanduay. Na mao gani. Hindi tayo discard di aron kainom ta. Ay lagi ang sa ano to pag diskarte ani kon nga galingkod raman ta. Pero sige lang basig. Ana man gina pre, kanang basta kabalo lang ta mo paabot, dunay mo abot. Ay ana na siya pre. Salig lang, balag ayaw laglaom. Ano na pre? Ana na pre. Sige pre, paabot ta pre kay Diskarte kita kay. discard karon pre. Yan yung ganito ang kinabuhi natong mga tambay. Nagulat dito sa mga ayuda. Pero, time pa pre. Kabanta mo na nagpadulong pre? Ay uto, puno si. Muna man na pre. Muna jud pre. Oh, si pa rin ng manoy di ay na. Oh. Ano ka na paingon no? Kana lang ang takbalo pre, asa na padulong pre. Basig musuroy na dito sa ubos pre. Daghan mga tao dito pre. Kaysa ako ang na dunggan pre. Nakaistorya na itong niya simana. Mudagan na yung planong mudagan na kapitan. Dagat. Mudagan na kapitan. Ano ihang plano? Aw, kung mao manggaling na pre. Ako ano pangwartahan pre. Pangwartahan pre? Oh, pre sandali. Sambay mo tilamin na po kay. Oh, na kay pre. Murag makonsensya po na pangwartahan pre. Ay di pre sa may kuan na mudagan siya pre. At mutuyuan na kuan pre. Pangwartahan? Murag nindot ang plano mo pre. Okay kay pre. Maayo ani pre. Karon kay naka-suggest kang pangwartahan. Maayo ani pre, planuhon na to pre. Ako yung una mo jamming ana pre. Sige pre, sige pre. Ako yung una mo tulisan mo ng atubang pre, harapan pre, kuha na akong kwartahan pre. Ay. Pre, tulis pre. Oh, dilin siya pre ba? Dilin siya. Pamaray nga good pre, pamaray ba? Ay, tubis kay. Pero makainom ta. Ito pre. Dito ka posisyon ka dito pre, kay pag human ako pre, makuhaan ako nagkuhaan pre, bisag iskalibo lang kuha na ko na. Ikaw na po, laos mo dito, ikaw na po, bahala dito diskarte pre, ang dako tag makuha. O sige, ikaw pre, dito ka sa tumoy. Sumoy pre. Tumoy ka, katangi gyapon siya dito. Tumoy atong kalsada pre. Dito na kalsada pre. Kay kaming Parigan Lloyd, kami unang mutira ana tawana. Pre, sige nga. Dito manglangan pre, pasin na mo dito pre, kay dool na kayo. Tarong dong. Pre. Bayang hapon mo niya. Ang hapon pre. Wow, sa mo na. Ay sa wala. Lalo na po niya kung anak pre, magpatambal ko nito kang nung kaloy pre kay. Oh, yung tukar po yung sakit pre. Ano yung sakit ano? Butara. Tay litro. Ha? Natakdan siyang sakit sa iro pre. Ano pre? Lagi pre mo ni bagong sakit karon pre. Tawa oh, biting sus. Ito ginoo ko pre. Asa mo daw mo adto? Wato may kang nung kaloy pre kay patambalan yun ako ni pre. Nang binisaya pre ba? Binisaya? Sus, ginoo ko pre. Ayaw na mo ng binisaya pre. Wa magugwarta pre mo dito mo padong. Sus, kaluyan yung bataan eh. Kalamit iwasan pre. Ayaw na mo dito pre. Murag, was tinaliwa ka pero maaling bataan pre. Ano na pre? Oo, lagi pre. Wa makulain kadangpan pre kay. Hospital lagi. Hospital na pre. Wala ko'y kwarta lagi pre mo. Yung problema dyan pre ba? Kwarta? Ayun, bisang piso pre. Wala ko'y kwarta ron pre. Sus, kwarta karong panahon na. Panahon sa eleksyon. Way problema ang kwarta. Oo, lagi pre mo. Asa mami mo dangop in town anay pre. Ay nga. Ayun, mga pobre po yung masilingan ako dire. Ano na lang ha? Dala na hospital na siguro ha? Kaya basing inyo na po kong scam. Na ko ihatag sa inyo, pero 1,000 ra. Kining 1,000. Wala bisag 3,000 dia pre. Kasi minsan naging kaayo kay mo puntay pagsugod dito na tuyok-tuyok anong lugar. Kini lang 1,000. Nakasiguro ko nga kining 1,000 makatabang na na. Pero di gina kaabot sa katunga na na o di ba wala na katunga 1/4 na na. Ani na lang.
Kulang man gyud na. Nakaila ba mo ni Boss Malil Muñoz? Kaila mo? Bus Malil? Oh, posible. Ay, kaila ba mo ni butar ka niya to? Bus Malil. Muñoz, si Imim ba? Boss Imim. Kato laging taas og buhok. Sa una, katong may hinapay ba? Kato. Oh, karon upaw na wa na hinapay. Upaw na naron. Oh, mo na siya. Bus Malil Muñoz. Oo. Bus Adtuan ninyo kung kailan magid mo na. Ay, tama bakante pre. magid mo. Diri na nagpuyo sa kuan pre. Diri sa kamusliman. Oh, dito dapit. Dulo na sa tawag aning kubot. Dito dapit ba? Padulo. Sige pre, kay dalaw na ko na dito roy, madungagan eh. Kuha ninyo kay si Boss Malil. Mutabang gid na. Ha? Ay, sa una pa man ako. Mutabang gid na siya. Karon lang yun pre, ngay layo naman ko nagpuyo pre, manang wako ka adto dito pero karon akong adto na pre, aron matambalan yun akong anak pre. Mo na pre siguruhan nyo pre unya. Kanang 1,000 ay pug kalimte pre. Pang Disyembre man na pre. Kay basi day dayon ang barangay election na to pre. Karong Disyembre pohon. Mo na say purpose 1,000 pre. Time pa pre, kinsay barangay, kinsay may mudagan di sa barangay pre. Kasabot na ka pre, no bitaw mo suri. Ta sige na mo pre kay mablabo pa ta sa uban. Oh. Ako na mo pre. Sige, pre, amtay dito, pre. Mo padayon pa ko na na. Oy, kabala ka pre. Kami pre. Oh, okay. Sulit mi sa imo ha pre. Ipanabi po nyo sa mga silingan. May problema pre. Si Pruinong Manoy, plano mo dagan pagka barangay captain. Kabalo na mi. Mga itong barangay unya, ipanabi po sa silingan nga. Ay matig na pre. Ay. Salamat kay ayo ni pre ha. Si Boss Imim, atong ibalik o ibutang na to pagbalik sa wanan sa konseho. Matig na pre, dos Oh, MM sige, pre. sige. Basta serbisyong MM aprobado og sigurado. Kabaguhan pre. Baguhan, boss Malin ninyo. Sige, salamat sa iyo ha. Okay, salamat po kayo pre nga. Ako 1,000 yung nakuha pre. Salamat kayo pre. Salamat pre. Sige, lakaw mo pre. Dagan pa lakon. Hubog yung sana renak. Pre, nakasunong Manoy pre. Nakasunong pre. Pre, tara pre. Ato tangan pre. Oh, tara. Oy, pre. Ito pre, ito pre. Ito pre. Asa ka madto pre? Pre, kining schedule mo ko naka-schedule ko karon pre ba lawa pre. Apoy naghulat dito sa ubos. Kining pamugas-pugas pre ba pang Disyembre pre. Oh, Kay basin kay kaluyan madayon ang eleksyon sa barangay pre. Di na ingon nga mapay pag pamugas-pugas nimo mapay pagpakita sa mga tao nga akto na. Sarayo pa. Serbisyo publiko na ta. dito pre. Tamang kuan pre. Yan pa ato ba? Tambay-tambay mo siya. Mga magkanang mingaw man. Kaay lagi kayo Asa na pre. ato? Ha? Sige rin milingkod na pre. Wa gi mig itong pre. Ayaw mo sige lingkod. Tindog pod mo panagsa. Kaay nga pre, ulang jay pre. Ulan. Lami kayo siya pre ba? Sus, dilo ko na bulat niya. Wa lagi bula. Ilim nun pre ay nang. Pre. Nun. Kaya pre ba. Ina ako nang pre, wala po may pangpalit pre. Sabi pa, burag ka na. Nakasabot na yung kuhala. Hay. Nga burag. Ang inyong problema yun nun. Ilim nun pre. Ang inyong problema, gipasan nyo na ako. Pero pre, normal na siya pre. Kaya ka na inyo ha, pamaray ko na pre no. May problema na pre. Katagan ta mo pero di lang kayo dinagko pre kay kuan man ta karon pre no. Tawag aning andim niya pa ba. Ngayon lang nga sila duha mo ka buhok? Oh pre, duwa. Sus bino. Tagpilang lungnik ron? 20, 130. Basing bungutan pa nimo. 120, 130. 130 pre. 130. Sa duha. Tulo. Imistisa na lang ninyo pre, imistisa. Kana may nindot pre, kalami kayo. Oh, tulo. Oh, kaya magbili lang ko. Di na sa kay pasin natin masugatan ng bata mga yung pangkindi. Ano tayo ma? Ah, dala. Kukulitan ni pre. Ay tempa. Is, ay kamo abti kay mo. Mga tala ko ninyo. Naman. Hapit naman yung mayunoy. Sit aside sa niyo sa kuha ha. Pero kabalo na mo nga ako. Nanikay-sikay na. Kung sa kuhan pa, ginunod ng lamas ba? Naka, plaster, ay po ko yung kalinte. Kanya ka mo mga panahubog kay mong dagko, dagan na gid mo barkada. Dagan na gid trupa nga. Oh. Ay iso ni ipulutan po natong ngalan diha. Ano ka nang dili libak pod ka nang pag maayo ba nga maayo tong tao. Ano problema na pre? Sa problema. Sabantay bitaw. Inya pre. Kini pre ba kini? Maayo ni di pre. Ay kalinte. Oh, problema na pre. Ha? Ay gusto no pre, number 1. Malil Muñoz nga pre. Oh, Malil Muñoz. Nya. Tim pre, ha? Sige, wala na problema pre kay bro, nabasa ka subawan pa ulit ta.
Sige, sige. Nya. Unsa man? Salamat kay pre. Salamat, pre. maraming salamat, pre. Oh, ma'am, ninindot ron kanang muhatag mo magpasalamat. Hindi ka magdugay, matulak pre. Willing na ko ni kay tipid-tipid gamit sa gasolina ba. Ayan. Nailan siya. Sabi. Hala na dia. Pre, dilin sa jud nang manoy. Uy, dako ko yung hatag ba? Sabi na siya ba? Uy, ana siya oh. Pre, kayon pre. Dali, dali pre. Laki, ning ko damo pre. Ay, sa. Gigulat mo sa inyo ha ay. Unya pre. Kumusta ka pre? Ang kwan, ang nadilisan niyo kanang manoy. Atong tapo atong kwarta. Pila mo ni pre? Pila mo ni pre? 360 na pre. 360? Sa dalawa. Ay, wala ihal dali pre. Kaya ay. 360 ni. Plus ihatag pud si kwan, nung manoy sa mga 20. Sa to pa 380 tanan. 20 ra. 20 ra pre kay wala pa man daw ni marehistro. Ni ako dili ko kubutante diri gitagha kami 20 pre. Oh, pre. 20 ra pre. Ay okay ra na pre. Ay ang kanya pre importante pre gitagaan ang bahin na ta pre. Bahin ta nya. Siyempre kini 200. Utang 40 mo pre. Ito 40 lang mo. Grabe pre, kami pa ning kamot Pre, pre, ako ba yan nagplano ani pre. Wala ako nagkuhan. Dito ko kwarta ani. Ay, dungag na ang kuan pre. Okay na na pre, pwede na na. Ikuha na na pre. 50 na. Ilag ng kanduan eh. Kasi pa lang kung isa na kalado. 20 regi hatag. Lang sa buhaton to ala. 5 minutes later. Ano na magpay man. Tura ni. Kan out. Tahu naman mo. Nah, naabag na ni. Di naman wonder hinong ni. Sus! Ginoo ko, nahutda gasolinang panuhak. Kamatay trabaho ani. Bantog ra kay nagpurot-purot ng hutdan pa ni gasolina. Pasti lang saon naman lang niya. Naapabara ko ani. Tunga ani. Kawayan na niya. Te, layo pa kayong sinto. Di ko kaabot ano ito kung di. Usaon man ito pag padayon sa pagpamugas-pugas ani ron nga. Ulan pa. Okay. Kung kwarta din 20 pesos naman lang ni. Napurot pala kong panghatag atong hastang di malasa itong adlaw. Naapot itong mga tawhaan na itong tabla pa na scam na itong trabahoan eh. Ito na yung mahimo ni. Uli ta uli. Balik ka ni. Saon, bidig mandar na. May tayo magbakta sa aming trabahoan eh. Uli ta uli. Tak na.